Walay laing makapabalik sa illegal nga droga dinhi sa dakbayan sa Osamis, pulis ra og politisyan. Kini mo'y pamahayag ni Police Major Dennis Tano, ang hipi sa kapulisan ning atong dakbayan atol sa gipahigayon nga press conference dili palang dugay. Matud pa ni Tano, dakaw kayog tinguha ang nanglayas og kanhi nagnegosyo og illegal nga droga nga mobalik ning dakbayan sa Osamis, nga matud pa potensyal ang Osamis sa illegal nga droga tungod kay nasulayan na kanhi ang maong negosyo dinhi sa dakbayan. Osamis City manggod kaniadto is nahimo mo ni siyang hub sa illegal drugs. So naadiri ang potential gyud nga market, naadiri ang potential nga business kay nasulayan naman ni kaniadto. So mao ni karon ang nahimo nga approach nga gusto balikan. Pero sa present administration sa atong mga leaders dinhi sa Osamis City and even sa entire province under Governor Waminal, maglisod gyud sila. Mao na nga importante ang coordination, ang cooperation sa usag-usa sa government and sa kapulisan. And dinhi sa present administration murag hugot manggid kayo ang relationship sa PNP and sa local government. Mao na nga maglisod yun ng droga sa pagkakaroon. Gusto gid sila mo balik dinhi sa Osamis City tungod sa ani nga potential gid siya as hub sa illegal drugs. But maglisod gid sila tungod sa ato ang set up karon. Walay laing makapabalik sa criminals or mga illegal drugs, pulis ra o politicians. O na akong gituhuan. But kung matinud-anon ang ato ang mga leaders, ang ato ang kapulisan, maglisod gid sila. And labi na sa ato ang present karon nga situation, maglisod gid sila. Mao na nga so far controlled na to o under control na to ang kaning problema na to sa droga dinhi sa Osamis City in the entire province sa Misamis Occidental. Kay tungod sa close coordination sa police and sa local government unit. Sa present setup karon nga dunay close coordination ang kapulisan tali sa local government unit, maglisod og balik ang kanhi mga drug lord nga sa buhay karon ng layas dinhi sa dakbayan sa Osamis. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag sa dakbayan.